nga nasa diri Brad sa the Gospel of according to Luke. Dirita sa Luke chapter 16. The Shrewd Manager. Natay in English, naputay binisaya. Kini pagka tukibunon kay ning o sabtunonon kay yung mga paksa nato mga brad. Kay ang pagkayaman sa dinhi kalibutan na mahitungod sa yaman nganong naidato nga pwedeng maluwas or naidato nga pareha tong gibasa natong niagi tong kuan direta nga nagbasa nga may rich man kay according to dire the rich man and the Lazarus, but the rich man is cast into the lake of fire, init o na imperno gud siya. Pero nay rich man brad nga nay rich man pareha ni Haring Solomon nga nganong na handle niya og matarong nga dili ka pwede nga magpakaalagad sa duha, or gitawag nga you cannot no servant can be the slave of two masters. Dili ka pwede nga mag-serve sa duha ka kuan masters, such as slave will hate one and love to other, will be loyal to one and despise the other. You cannot serve both God and money. Muna nga dili pwede nga makalab ka sa kwarta or Ginoo nga kinahanglan ang duha, kinahanglan usa ra gyud pilion mo ani. Pero kini tugibunon kani og hunahunahon og pagsabot gyud aning tanan. Kay naa naman gud ta diri nagsangyaw ta o na we are open to a scripture of the Lord of Jesus nga unsa gyud nga unsa ning shrewd the clever manager ni siya o ginhauna niya kuan siya gihaning gi kuan. Jesus said to the disciples, there was once in a rich man who had a servant who managed his property. The rich man was told that the manager was wasting his master's money, so he called and said, "What is this I hear about you? Turn in a complete account of your handling of my properties, because you cannot be my manager any longer." The servant said to him, "My master is going to dismiss me from my job. What I shall do? I am not strong enough to dig ditches, and I am ashamed to beg. Now I know what I will do. Then when my job is gone, I shall have friends who will come me in their homes." So he called in all the people who were in debt to his masters. He asked the first one, "How much do you owe my master?" 100 barrels of olive oil. He answered, "He is yours account." The manager told him, "Sit down and write 50. Then he asked another one, "And you, how much do you owe?" 1,000 basils of wheat. He answered, "His your account." The manager told him, "Write 800. As a result, the masters of his dishonest manager forced him to doing such a shrewd thing, because the people of this world are much more shrewd in handling their affairs than the people belong to the light. Jesus went to say, "And so I tell you, make friends for yourselves with worldly wealth, so that when it gives out, you will be welcome in the eternal home. Whoever is faithful in small matters will be faithful in large ones. Whoever dishonest in small matters will be dishonest in large ones." And then, you have not been faithful in handling worldly wealth. How can you be trusted
with true wealth, and if you have not been faithful with belongs to someone else, who will give you what belongs to you. No servants can be slaves of what two masters. Such slaves will hate one and loves the others, will be loyal to one and despise the others. Who cannot serve both God and money. Muna giingon sa the book of Luke chapter 16 until to 13 verse nga nagaingon nga dili ka pwede maka pang-amo sa duha kwarta or Ginoo. Muna gibot ipasabot diri sa parables nga diri sa Binisaya aron mahasabtan po nato kay mga Bisaya manggod ta. Ug mingon usab siya sa ihang mga tinun-an nga may usa ka kini Brad, the book of Luke lang gyapon ni nga chapter 16. Mabasa nato sa mga Binisaya ni para malinawan natong hunahuna nga unsa gini siya nga 16. Chapter 16 1 until 2:13. Unsay ibot ipasabot niini? Ako kuan pod ani nangayo pug ko wisdom sa Panginoon Kristo sa pagpasabot niini. Unya kay tungod sa Genesis hangtod Revelation nakabasa naman ta, gibalik-balik og pagpasabot na nato niini. Pero ato ni pagabason sa pag-utro mo unsa gyud bot ipasabot niini or gusto sa Panginoon Kristo. Kay naman ta sa side sa Panginoon Kristo. Og miingon usab siya sa ihang mga tinun-an siguro to pagbasa nga may usa ka taon nga dato nga adunay usa ka tinugyanan og kini nga gisumbong kaniya nga nagusik-usik sa iyang mga butang. Mo nay usa ka mga tinun-an nga nagusik-usik lagi daw ang manager, no? Mo niyo sambingayang mo ning kuan sa kapitulo 16 sambingay sa tinugyanan nga dili matarong. Og iyang gitawag siya og giingon unsa kini nga akong hingdunggan nga mahitungod kanimo maghatag ka sa husay sa imong pagkatinugyanan kay dili na ikaw nahimo nga akong tinugyan. Nasuko ang ihang amo kay managers man siya sa tinugyanan sa mga yuta nga ngano daw dili daw na maayon niya og pag-manage nga nagausik-usik daw sa iyang kwarta. Og padayon ta sa chapter 3. Og ang tinugyan na mingon sa iyang kaugalingon unsa ako pagabuhaton nga nasud-ong ko nga ang akong agalon nagakuha nga gikan kanako sa pagkatinugyanan. Gitanggalan na siya og kanang katungod sa pagka-manager sa pagkatinugyanan. Iyang hunahuna pasig kung mawala siya mawad-an pag siya nga kundi manggaling ang iyang gihimo Brad diri sa in English god surod ang pagka-clever niya or sa pagkahunahunahon niya hard-headed kayo siya nga kung akong buhaton kini nga akong itagaan og pagtagad o nga ang instead nga ang ilahang di na ko itug-an nga unsa gid tinuod pilagi utang na sa akong mga sa iyang nautangan karon nahana siya nga gikan kanako tanggalan na siya sa pagkalimos ningon siya sa pagkaalaot ako walay kusog og sa pagkamalilimos ako maulaw dili siya pwede nga mobalik sa pagkamalilimos ug di pa siya maka kuan kay manager na gud siya og siya nagoy kanang tinugyanan sa mga kuano sa iyang amo karon ani siya nahibuloan ko nga akong sa pagabuhaton aron nga akong papawaon ako sa pagkatinugyanon sila makadawat kan ako sa ilang mga balay agyang buhaton ako siyang dili nako akong kuan nga unsa gid ang ilahang kuan pilagi utang nila nya karon padayon ta chapter 5 verse 5 og sa ginitawag niya ngadto sa kaniya ang tagsa-tagsa sa mga utangan sa ihang agalon mingon siya sa nahiuna pilay utang mo sa akong agalon og siya miingon o sa kagatos ka takal lana sa kagatos og siya miingon ang manager ani og siya miingon kaniya dawatang imong kalig-unanan og lumingkod sa pagdali og isulat kalim-an na lang imbis nga isa kagatos ikalim-an na lang daw
di wala, murag di wa niya na kuan, gusto niya nga kung maing kaso gi football na manggaling ko sa kong amo, dire bawasan na lang nga dili na pitug-an ang tinuod nga iyang utang. Kay aron nga sa ingon kung mawala nako, pwede ko pagadawaton gyapon sa kining ako ang bawasan nga kuan, yining mga siyang gipangutangan. Karon unya miingon siya sa usa, ikaw pilay utang mo, og siya miingon usa ka gatos katakal nga trigo. Siya miingon kaniya, dawata ang imong kaligunan og isulat kawaluan na lang. Walo na lang daw, kawaluan. Nya ni wala gyud gitug-on nga pila gyud utang nga tinuod niya. Karon verse 8 nata, og ang iyang agalon nagdayeg sa ihang dili matarong nga tinugyanan kay nagbuhat siya mga maalamon. Nagpasalamat na hinuon ang iyang agalon nga nagdayag sa iyang dili matarong nga tinugyanan kay nagbuhat siya nga maalamon. Kay ang mga anak niini sa kalibutan nga alang sa ilang kaugaling kaliwatan labi pang maalamon kaysa mga anak sa kahayag. Og sa nagaingon kaninyo, mangita kamo og mga abyan sa imong mga kaugalingon pinaagi sa mga bahandi, dili sa pagkamatarong, aron nga kung kana mawala na sila pagadawaton kaninyo nga dito sa puloy-anan nga walay katapusan. Ang ibot pa si pasabot nining kalibutan na brad sa Panginoon Kristo, dili ta ingon nga dalo o kinahanglan manggihatagon sa tao ta or pobre, kay wala gi-account sa Ginoo pareha nang karon nga gi-account ko na sa Panginoon nga, or katong uban wala niya gi-account. Ang gingon sa Panginoon Kristo, kung kita'y maluluyon sa mga pobre, ang kwarta maayo gamiton sa kung ikaw maluluyon. Wala nimo gitarong pagsulti o gipapatawad nilang mga utang. Muna ang Panginoon pagpatawaron gyud pug ka sa imong mga sala, sama sa pud nga nakautang ang mga tao sa ato, dili lang yun sa kwarta kundi dili sa sala. Nya gipapasaylo nato mao bitaw to nga magampo ta sa chapter 6 chapter 6 sa Mateo nga manamo nga nasa langit dalaygon ngalan mo simpanta ngalan mo magharin ta kanamo tumanon ning pagbuti ni setang ini tumandit sa langit ug gihatag kanamo among klanan karong adlaw papasaylo kami sa mga salain nga kami nakapasaylo sa uban ug gay mi kitugyan sa malisod nga pagsulay hinuno alasan kami kay mangging harian gahom og ang himaya hantod sa kahangturan ug ayaw kami gitugyan ang buti pasabot nga kuan ayaw mi gitugyan sa mga ug papasaylo ang nakapasala sa mga kuntay munin nga naay amigo nga kapito nakasala sa imo ha Panginoon, naglagot ako humanon na nako ni, pero ningon ang Panginoon nga pasapasaylo siya ikapito ug dublihig kapito pagyud ipamultiply hantod nga ikaw gyud nga mo pasensya gyud nila. Muna di ingon nga nakautang na sila sa imo sa sala, napoy nakautang sa mga tao sa sala, nakautang pud sa kwarta, pero gipapatawad nimo sila, papasayloon gyud ka sa Panginoon Kristo o sa amahan. Kay niingon ang amahan, unsa na ko pagpasaylo niyo kung wala mo nakapasaylo tao, labi nga ako gani nakapasaylo, unsa pa ka nga kamo. Muna ibot ipasabot nining sambingay sa tinugyanan nga dili matarong og giingon nga shrewd manager, the shrewd manager, but pasabot nga hard-headed or sambingay nga kuan jud ba kaning clever siya nga nagdesisyon siya nga kung giputbulo na manggaling ko sa kong amo sa kong agalon, mas maayo na bawasan na lang nako na sila sa ilang mga utang, dili na ko itugyan ang tinuod nga ilang mga utang. Mo na dingon sa Panginoon Kristo nga ang kwarta maayo, kung sa maayo dad-on na to sa maayo, no? Dili na ingon sa pagtugan sa pagpamakak, dili kay ang Ginoo gani sa mga Israelita dito sa ilang mga kaigsuonan makautang gani sa ilahan nga dili makabayad hantod nga 7 years pagawalaon naman ganing utang. Unsa pa nga kini napay utang nga nay 100 ka trigo,
ikawaluan na lang na dire may olives o basils of olives na gipapasaylo na lang, kalimaan na lang 50 na lang, di ba? Muni buti paspasabot na to nga ang Panginoon Kristo padayon ta na mabasa. Oh, og nagaingon kaninyo, mangita ka mo nga abyan sa inyong mga kaugalingon pinagi sa mga bahandi nga dili sa pagkamatarong, aron nga kung kana mawala na sila magadawat kaninyo dito sa puloy-anan nga walay katapusan. Abot pasabot nga magadawat sa puloy-anan nga walay katapusan. Mo ni gitawag nga langit, eternity. Mo ni gitawag nga everlasting life. Ang langit, everlasting life. Ang imperno pod, ang Hades, everlasting life pod dito. Kay dili man ka mamatay. Kung mamatay man lang, di pwede na lang ka maghikog kay aron na lang mahumano. Pero dili man gud, dili gyud mamatay mo na dito. Pero kanong mong sakit man ga espiritu, mo nang kakapangyarihan sa Panginoon sa Kristo, no? Mo na nga kita magbasa maning kamot tas pagpamulong pod o pagbahagi sa ilang sa pagpasabot. Nya padayon ta sa chapter verse 10. Siya matinumanon sa diriyot kayo ug matinamonon usab sa daghan, ug sa dili matarong sa diriyot kayo ug sa dili matarong sa usab sa daghan. Busa kung kamo nga magmatinumanon sa mga bahandi nga dili matarong, kinsay mo salig sa pagtungyan sa dili sa diha kaninyo sa mga bahandi nga matuod. Ug kung kamo mawala o matinud-anon niadtong iya sa laing tao, kinsay magtugyan kaninyo nga niadtong inyong kaugalingon. Walay ulipon nga makapalagad sa duha ka agalon, kay siya nagdumot sa usa ug nahigugma sa usa. Kung ang laing sa pagkaagi, siya muuyon sa usa ug pagtamayon ang sa usa, kay dili makahimo sa pag-alagad sa Dios ug sa bahandi. Amo ni pasabot gyud sa mga pagpaliwanag nato mga brad. Una-unaon gyud nato nga kita kabalo kita maluoy sa mga pobre ug mga maging hatagon kita nila, kay ang nahimo manggong kuan ani ang Ginoo maluoy og utangan nahimo nga mahimong kung mamaluyon ta mahimo na mautangan ang Panginoon diha sa tuwa, kay ang Ginoo maluoy manggod siya o maluoy siya ba sa tuwa, kay maluluyon manggod ta nga nagahimo ta. Siyempre maluoy ang Panginoon, murag naay presensya ang Ginoo nga kuan, di ba? Mo na siya unya dili ka pwede nga kung ikaw slave or ikaw kuan nga duha imong amo, dili pwede nga duha kwarta or Panginoon. Kay kung mahalo nimong kwarta, ipit jud ka kay himo jud ka negosyo tunod anay mo nay giingon bitaw nga nay dili siya matinumanon sa diriyot kaayo matinumanon usab sa daghan, sa dili matarong nga diriyot og kaayo og dili matarong sa usab kada sa daghan. Busa kung kamo matinumanon sa bahandi sa dili matarong, kinsay mosali sa pagtugyan diha kaninyo sa bahandi nga tinuod, di ba? Mo na itong pagpanon hunaw-naon nga kung naatas pa nun sa Kristo mo na yun ang kwarta pag naay dahilan, kung gamito nimo ni sa tama, imo makahimo ka og maayo diha sa bahandi sa Panginoong Kristo. Pero kung ang kwarta imong gimahal with your personally only, og you not shared to the others, una na yun nga diri na imperno gyud. Na diha na tumabasa pud tong yagi nagposta. There was once of the rich man who dressed in the most expensive clothes and live in the great luxury every day. Muna ibuti pasabot kining kalibutan brad, ang kining tanan mahanaw ra ang tanan diri brad. Mo nang natawo ta nga hubo pud nga kita nga mohawa nining kalibutana kay ngano pag mamatay ta wa mo gitay madala sa langit or asa na to dado, no? Wala mo gitay madala. Mo na nga kita kung natay kwarta or bahandi man ganing gamay,
i-share po nato sa uban. Kaya aron di pud ta malipay ang Ginoo. Nay the rich man is giving to the poor. Kana kaluy-an gyud na niya. Unsa pa ka nga si daghan may nangadato nga diha iya sa Panginoon sa Kristo. Hunaw-naon si Solomon sama na lang sa bato kahalaga ang ihang gold tungod sa kadaghan. Pero maayo man siya kay nagbuhi man gud siya or naghatag siya sa ubang mga tao. Mo na giingon nga naay rich nga nas Panginoon, naapoy rich nga dato nga nawala sa Panginoon. Mo na nga mo ning sambingaya o mao ning atong kuan brad gituki nato ni sa English o sa Binisaya brad kay i-post nato ni karon inyo po ning mapaminaw instead nga diha mo sa mga unsa-unsa inyong gipananaw kini Biblia ani gitutukan gyud nato ni mabasa man gud ni nya ato ning gikuan gyud gihimay-himay nato ni sa pagpasabot diha ninyo dili po ni binuang no kay di gini binuang ni atong pagsangyaw. To God be the glory sa inyong mga brad. God bless kay sa inyo. Taas-taas gyud ni.